adikain na matibay na panunungkulan. Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation. Ang himpilan na patuloy na naglilingkod sa bayan. DXSK 95.5 Cool FM. Member KBP. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Fa ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa ya ibadallah, miataling umapman sa oras mga pagarini o mga ulama si sagyang gaya Jam'iyat al-Waqf al-Islami o kapamagusaya o kitab wallah o tabu Allah subhanahu wa ta'ala wa sunnatu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa manutong na sa kanun na masasangan na kaniman to, kibuyami sa giyang kaya radio station o kapumakinagaon at tago ay Ranao na ugid na dunia ka imanto na online agiyang kaya radio station imanto balasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang atitandingan sa giyang radyo o ay nakapanaguntaman niran mabu na sa manuto na ay masanga na kansiin nagyang kutuwa piti barangan na kabnar na si itano imanto miyataman ko kami minti na ditanuron si di ka pamagusaya sa ika-20 ay mantuwa gulo a kabnar na anto na nagyang gaya kabnar nagyang gaya kabnar o miyatay si iko mga uyag-uyag. Na kailangan na iha pandangan tanong ay sa pamakinagan. Ngayon ito, nakagigira mo ito anamiyatay na kailangan na pamana matatago sa ginawa o pitinggi sa na Muslim. Aging kaamiyatay na nakabularyar kami. Sa manutunan na sudatan sa panakapagusaya na kailangan na maalwi tanong aging kaya sa katanud na inapalit, tanud na ipaka taam sa aging kaya kapatay. Ded na manusia badi patay. Ded na ba kaadu Allah badi kumasu adiyalian at kapatay niyan. Upamagaad na di matay, naso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakı bayan Allah, sugu iyan. Na isas kanya na imanan yan na apakı bayan Allah, sugu Allah na nabi na last nabi na imanan yan na wana di makataam sa kapatay na Rasulullah ugaid nakagiyan iya kapatay na uman isa na paleng pakataam na Rasulullah na miyat amyan nagiyang kanan ang kapatay tamang ko mga malaikat nan mambuka tamang ko malakal maut na pakataam sa kapatay ay budi patay na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya katiru Allah na si saging kaya surat al-Anbiya kullu nafsin dhaikatul maut lango na ginawa niyawa manusia anta ka jin anta ka antun akasan piti barang na mga kaadno Allah na palaya din pakataam sa kapatay. Sa manuto na miyatang adatu didatu wata mal ataw nasagad sa giyang kaya kapatay. Na ya kailangan na ira mo ito ad na somyagadong kung mga tunganenga na di irka maylay atanto abang kap ke ta'zir sukad ng tanu Rabbul Alamin kasakanian iya imanan niyan na miya din sa giyang ka na nakapatay. Na kailangan ay imanan niyan na matarima ka so di kang gire-gire wallahu subhanahu wa ta'ala sa iko ay manan yan na mga kaadniyan. Matay suwata ka na manan na nagyuto na pamana paduto sa ayaming gire-gire na suwallah na kailangan ada maaluing ka mitasir ka ukadnan ka Rabbul Alamin. Ay katiru Allah na kullu man alayha fan kada pamana petay langun mapapadadalam sa giyang kaiya inadnu Allah na palad na ipatay. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram na ayabu akalamba na sukaddan ka Rabbul Alamin. Why? Sukad ng tanu Rabbul Alamin. Sa manuto na si isa giyang kaya surat Ar-Rahman
Ya katiru isa katiru Allah innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Yesu ini turun. Wallahu subhanahu wa ta'ala ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam surat Az-Zumar saya kabasanian nasakah na petay ka na sumambu siran na pala petay siran mambu. Ay na pala siran petay. Sa manuto mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ginga sa katano na pala tanwa ay petay. Ilaman naging kaya katiru syiar ala syai'un mimma tara ya ibna adam la syai'un mimma tara tabqa bashashatuhu yabqa al-ilah wa yafna al-mal wal waladu lam tughni an hurmuzin yawman khazainuhu wal khuldu qad hawalat 'adun fama khaladu ولا سليمان استجري الرياح له والإنس والجن فيما بينها ترد أين الملوك التي كانت لعزتها من كل آوب إليها وافد يفد حوض هنالك مورود بلا كذب لا بد من ورده يوما كما وردوا. Sama na yan naging ya katiru syair tuba-tuba dai ada atiyan abang akilay aba manan yan nana bakelamba akapipi agino kapalid na tiyan manay ay palid na tiyan kada sa giyang kay dunia ayab kelamba tiyan na sukad nan ka Rabbul Alamin kada sutawok na kada sumawata ayan na nauro na tiyan manay na isa amya datu sa giyang kay dunia na suhurmuz na kalayan ni tamo na upama kaad na matatap na sira ni matatap kangay no to na mga datu sira na kagairan atamo datar mambu uad na da bakiram ya tetap si saging kay dunia na datar mambu Sulaiman alaihi salam akian datu anian sundu na kian datu anian sa manusia na kian datu anian sa mga jin na emanan yan na langun siran na dedin paledin miya matay andin sa mga datu asi ko kadatu iran na yamanan yan na berang-berang na punan apa maka sum si ko kadato yan. Why? Naging kai na yamanan yan. Na uman isa na palit tanurun sagad ada kambu kegun. Kaya manan yan na palidin ay manan yan na sagadun. Palit tanurun sagad sumyagad siranon na sagad tanurun mambu. Giyai itubad-tubad. Agiyang kaya syair apantag bu sa giyang kaya kapatay. Mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilaman naging kaya katiru Allah kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Ayaman ini aging kaya katiru Allah tiruang kay Muhammad aging kaya kapatay apalagu yan niyo na kauman yun din kataling umakadud na kapatay na oren yan na magnud kanu kukad na ni wa Rabbul Alamin na tiro niyar kanu antun onon iay manan niyan nagyang kutom yang ang gagalbukiyo ka imbalas ko uman isa so ay manan niyan na miyang galbukiyan ko kasisidiyan sa dunia ko dan niya pankapatay ya umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sama na yan nagyang gaya kapatay na da abar katanuro ni pakasagad si dato na pakasagadun si doktor na pakasagadun so marami ko Allah na pakasagadun why si Romerido ko Allah na pakasagadun langun tano ay pakasagad ko ay manan yan naging kaya kapatay sa manuto naging kaya mipantag sa naging kaya kapatay na adna iya akabnar aging kaya pamatay sumiyatay na anak kabnar yang ko mga tao malalamba dapan matay dapan mataling makapapatay sa manuto naging kaya mapamakagagatan na mapagusay tanong naging kaya paganay giyang kaya paganay kabnar kabnar o ay may na putay kabnar o putay ay manan yan nagyong kuto diniyan di kasara katal maut na yamanan yan na adna kabnar yang kumauyag-uyag kuda pan ay manan yan na mamatay na antuno na ay maana dapan kali uniyawa na sagyong kuto dapan kali uniyawa agyong kutamiyatay na adna kabna diyar katano ama manusia na pamakinig tanway kamada kala din na ikatawan why patay siya mayan
napatay si ina yan, napatay si bata yan, napatay sumliliutaw na mga ginawa iniyan, na kailangan na katukohon yan, antun na agiyang kaya kabnar. Kagiyang kaya kabnar na sikat ng raka o agiyang kutwa patay. Na amay kadang kamanggulola, na dunduang ka. Na pamakin ganiyo, agiyang kaya kabnar, uwa manan yan, na patay, si iko ay manan yan na mauyag-uyag dapan mamatay. Pagampaganaya kabnar, nakataya, na an yudakiruhu birrida biqada'illahi was-sabr ala qadarihi. Ay mana ini nasuka pakatad mayran sa isagyang kutwa patay sa kasuatian sa isagyang kutwa qada'ullah. Why? O ay mana niyan na nainibtad wallah akulo lan yan kapatay niyan. Naya kailangan na makasabar sa giyong kutu. Ay mana niyan na kapatay niyan. Nagiginan kailangan na matiro si sagiyong kutwa patay. Ay kailangan na masasabot yan sa Allah. Matarim ayan nagyuto na limuon wallah ka para maparuli na nagyang kutwa balas. Pakatadaman ka inuto na para yung kutwa kapatay niyan na miyang kutwa miyagadam yan na para ay manan yan na balasan ng wallah. Na duun yan supatay amay ka daabaong pamakatadam. Inong kailangan na sutaw na mapakapaganad yan suwatayan. Kamay ka diyan mapakapaganad, nada. Abo ay mananiyan na. Dangin panog yung kuta mga tungan yan na makataling mo na sikura sa kapasabutian. Amay ka sikura sa da ka ayabulam ba na niyaw akwa. Den kada akanagyan na da. Anto na nispo niyan. Sama nuto na ay kailangan ko pitinggisaan na mapakapaganad yan sa mga watayan. Isaw na pinakaminus na pakapamakindagan ka sa usyat. Sa mapamakinugo mga wataka, agyang kotaw siyat, isaw na mismo na saka, na kailangan na pagkinag ka, ano ka mapamanutul sa agyang kotaw mga wataka, agyang na putay loks ka, na putay agyang ka loks tanong, nakatay sa kabunaryar ka tanong, na miyang gulo lang ka, iandaman na ya, iding ka di ka pangusyati, sa agyang kotaw, pagaring ka putay, isaw na loks ka putay, saya manan yan nakapakasabarian, kastarimaan yan sa giyong kutu apakataling umon akapatay. Sa mana yan naging anakat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mu'min inna amruhu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra syakar fakana khairan lahu wa in asabathu darra sabar fakana khairan lahu. Ayaw naging gaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piya kamo masa so ayaw na niyan na maulaw-law mu'min ngayon ito napalay din mapiya ngayon ito piya kamo masa giyong kutuwa kaparuli niya na mapiya so ayaw na niyan na lang wanang kulo lang niyan na palay din mapiya palay din mapiya na da amaka kukuwasan sa dataranan arumwar sa giyong kutuwa mu'min mapaparati ko Allah. O masugat ay amananian na marata, o masusugat amapya, na ayamanan niyan, masugat amapya, na panalamat ko Allah. Ay ka panalamat yan ko Allah, nakagigiyuto, na pamamagay niyan ito, pamamagay rin Allah, na kapyan niyan ito. Kapyan niyan, ngayon ito, nambalasan nun Allah, sa giyong kuto, adin yan di ka panalamat, si isa giyong kuto, pamamagay rin Allah, subhanahu wa ta'ala. Sama nuto, na mapiyo to ka mu'min. Na ikadua, na umasugat marata, so pagani na mapiya, nagyang gay na, o ay masumisugat to na marata, na ay maswayan, na makasibar, na anto na, giyang ko tagya pakasibar yan, na ay manan yan na sama nuto, na mapiyaw nuto. Ngayon nuto ka mapiyaw, na kagigiyong ko to, akya pakasabar yan. Sama nuto, na marata mapiya, na palay din mapiya ko mu'min. Kaya adna kiyalaw niya nun. O masugat amapya na penalamat ko Allah. Na o masugat tamarata ay amanan niyan na niyan kabaya na giyuto na makapangisabar. Na ay amanan niyan na paleon balasan wallahu subhanahu wa ta'ala. Giyi sabab ay amanan niyan na sutaw adna watayan adna luksyan apatay na ayang kailangan din ko pitinggisaan na mapakatadamiyan nagyang kutwa si ina yan, si ama yan napatay. Ngayon ito, nakagiyang kutwa, kaparol niyan sa giyang kutwa balas,
imbalasun ukad na niyan Rabbul Alamin. Sagiyong kutu kapakataling mo naging kuta kapatay, na emanan niyan na mapakapsiberian naging kutu aluksiyan, nagina naki mga pipya. Sa manuto na ikadua, naging kutua an yudhakiruhu bi an yuhsina dhanna bi rabbihi. So kapakatadmayran, kapakatadma o emanan niyan na mga tao, ay emanan niyan na sa kanwa uyag-uyag pun, di sakaratul maut sutungan na inyo, na kapakatadmang ka, kuway maay na putay, kailangan mapia kapangantapan niyang ko Allah. So nakapangantapan niyang ko Allah, doon nakapangantapan niyang ko Allah. Na yaman ay nagyang kutuwa kaptiro sa giyang kotamiyatay, ina, giyang ga iya yaman ay nakapakataling umarga kapatay, na yaman ay nagiin alimur ka Allah, kaya man niyan na anak makuha, subalas, ay man niyan nakapakasurga kakukadnan ka Rabbul Alamin, na ay gitu ipamana banga pa bama beloy agiyong kutu petay ay na maantap yan sa Allah saya mana marata ada taru sabada ada inu kay ni petay sakana miya kami piyay galbog nandun ni katiro nga ro na di mapya ngayon to nakagiya inantap ka sa Allah ay man niyan na pimarata ang ganyan na sama nuto na ya kailangan na aya masabut agiyong kuta petay na eno tu patay ka aya manan niyan na adin imbagayrun wallahu subhanahu wa ta'ala mapya na yakakakuan yung namatay nagyuto ipamanay petiroon sa giyang kutu amiatay agi na adnalimur ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kai akya pakataling marga agiyang kai adial ngayon to nakagiyang kutu akaparuliang ka sa tabalas na yakakaparuliang ka namay ka menduduka ka sa rahmat wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa manuto naging gaya anak katir Rasulullah kana ba matagay pamana matagkatir wada benian isnad maka pupunggo kadnan tan Rabbul Alamin isaw na si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhann ayamana ini nada amatay rakanu aisabu badi ayamana niyan na maulaw la niyan na mapangantapian sa mapia sukad na niyan Rabbul Alamin. Ayamana niyan naging kuta kapatid niyan na maantapian sa Allah sa giyang kuta kapian niyan. Inupatay ka pa ayamana niyan na aniyan makuha aging kuta balas sa imbalasun ukat ng Rabbul Alamin. Sa manuto naging alidalin, ikatlo, akabnar agiyang kuta miyatay ko uyag-uyag na ayudhakiruhu bil khawfi war raja. Ayaman ini nasuka pakatadma sa giyong kutu apetay. Paganayron na giyong kutu akalak. Ikakaalak yan na giyong kutu amya una galbakyan bubun siksa wallah. Giyuto ikailangan ikalak. Uway, ikakaalak yan ubay manan yan na pamana sukad na niya na Rabbul Alamin. Sa pamana panganya yan na maapanon wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyong kutua, ikadua nagyong kutua kapanganian yan sa pamana maapan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa isa gyong kutu, manan yan, na mga galbag yan, na pakasulun wallahu subhanahu wa ta'ala sa surga. Na upuno to mati mo ko tao, apetay, agyong kutua kalak, na ugyong kutua dinganding, adiyan dikandingan ko wallahu subhanahu wa ta'ala sa emanan yan, na maapan wallah sa giyang kota mga dusan yan, napakasulun wallah subhanahu wa ta'ala sa giyang kota surga, na yamanan yan na upuno to matimu, nagyuti itaw amiyang ukur. Nagyuti pamana sabab, ayamanan yan na saka, na kailangan naman pakatad maka giyang koto, ori pa na patay, at ikaw na patay ka, na yamanan yan, pamana pakalang kasukalak ka wallah. Isindit na kagiyang ko ta mga galbag ka, miyang una, pamana, na maapang ko, na dingan ako Allah, panganiyang ako Allah, sa ema na niyan na maapang ka, sa giyong kutua, miyang galbag ka mga dusa. Miyateru, miyakatiteyan, ang taon nun, miyakatiteyan kaya Anas, aswatigin sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dakala ala syabin na miyakasul, piyamisitaw Rasulullah, ang taon naging piyamisitaw Rasulullah na manguda, la ayaman na niyan na sa giyong kutua oras na putay.
petay di sakaratil maut. Pitero Rasulullah fa kaifa tajidka antun ni maulaw langga. Natiyan na kala wallahi ya Rasulullah mata natiyan hay wallah inni arjullah mata natiyan manay asakan na dingan-dinga kenas wallahu subhanahu wa ta'ala maapan ako niyan na ipekal ka man sakpun man natiyan manay na ipekal ka kan so ay manan niyan na mga miyangan dudusa ko ikaalagakan sa Allah sabab ko mga dusa ko dingan ko Allah abay manan niyan napakasurgaan wallah nami mi umano nagyang ko to kaya manan niyan na nakalakyan sa giyang ko ta mga dusa niyan nanto na ipitir Rasulullah la yajtami'ani fi qalbi abdin na diyan na matimu ko puso o uripan onto nanon fi misli hadha al-mautin na sisagyang gaya oras ay maana sagyang kaya digas sakaratul maut illa a'tahu Allah tabadi ay maana niyan na ibigay ron wallah agyong ko tuwa dingan na paka lidas na wallah sisagyang ko tuwa siya ay ipagkalagyan ay maana niyan na upunun so miyatay bag di sakaratul maut pamakin ganiwaya mga pagariami giyong ko tuwa petay na yamanan niyan na mandingan-dingian na giyong ko tuwa kasurgan na ikalakyan sa Allah sa giyong ko tuwa mga dusa niyan na upuno to matimu sa giyong ko tuwa petay giyong ko tuwa dua kalak giyong ko tuwa dingending sa kapakasurgan wallah na yamanan niyan na naimbagay no kadnan rabbul alamin giyong ko tuwa dua say dua say ay amanan niyan naman dingan-dingian aw yung kutuwa say ay pagkalakyan. Ikapat na yudhakiruhu biraddi al-huquq ila ashabiha ila in tayassara lahu zalik wa illa awsa bidalik. Ay amanan niya yung gaya mialoy nasukap pumakatad mairan sisagyang kutuwa petay. Ay kailangan na kapamayadan yan nagyang kuto ang mga utang yan. Uway. Upa makakaganyan na isaw na aya ekilian yan nun na baniyan din ayamanan yan na makatinan. Itinan yan si sagyang kuto ang mga tao amyang alamba sagi manan yan na so pera kakan nabayad din rin si giraw. Ana utang akong kigiraw na kailangan nakabayadan nun. Kailangan no tuwa di matero sa giyong kota petay. Kaya matao ko utang o giyong kota petay na sumpetay. Kaya manan yan na tingin na siya yan na utang aking gigiraw. Na udaon yan matero na dad. Kaya manan yan na niya balito utang yan na margan. Ilaman lagi yung kaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man kanat lahu madlamatan li akhihi min irdihi aw shay'in falyatahallaluhu minhu. Al-yawmu qabla an la yakuna dinaran wala dirhama. ولا درهم إن كان له عمل صالح أخذ منه بقدر مظلمته وإن لم تكن له حسنات أخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه الله والعياذ بالله أي مانيني ناجين gaya mga tao adun ay manan yan na mialalim yan ko pagarin Dapi antun adun na yamanan niyan na kailangan abukaan niyan. Ay antun ay kambukaan niyan nun na bedi niyan si sagyong kuto ataw amyalalim yan. Netar o kabedi niyan o pamakapirag isaw na pangin niyan na rila kung ay maina pagarin niyan. Kuda pun kau maagyong kuto oras ada kibe da tamu da pirag kaayabu akibe dutaw na sugar lebekyan na mapya. Na wanagal lebekyan na mapya na mibedian. Siya ko oras ay manan yan na sa alungan na mauri. Mibedian yan na sakala agyang kuto ay miyalalim yan. Na amay kada ba niya da miyalamba. Na yamaso ayan. Nakuwaan kudusa agyang kuto kautangan yan. Isaw na miyalalim yan. Na paki iguntor si sagyong kutua tao na yamanan yan na mapusing si isa naraka. Ngayon ito, nakagisa man ito na miyalangan. So may pupundo niya ng mga galbag. Kada akibedi na rumor ko yamanan yan na galbag yan na mapya. Nagyuti sapul apli. Naging mga pagarya. Sa manuto mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Napitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atadru na mal muflis. Katawaniw. Katawaniw. Ang tagi yung gaiyam. Yang alulugi.
muflis keadaan sa kuan da banyan natiu tigira na qalu al muflis fina man la dirhama lahu wala mata' ay manan yan na tigira na Rasulullah tigit pitir Rasulullah hay kataw ni tiginan tao ni tao mialugi na pitir na aya mialugi kami nagyong kuto ada banyan perak na da banyan tamo why da banyan say pamana mapesa na pitir Rasulullah aya titu muflis kung mga umatak na yati yawmal qiyamah bisalatin wa siyamin wa zakatin wa yati wa qad shatama haza wa qadhafa hadha wa akala mala haza wa safaka dama haza wa daraba haza fayu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi fa in funiyat hasanatu qabla an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Allahu Akbar. Mata na mapasangay. Ay manay ni na ayat itu Rasulullah amuflis. Nagyaya suta kum ummatakan. Nagyaya sa suatwet siya tigyan ko alungan na mauri. Na makauma sa alungan na mauri. Na yamanan niyan na mala isambayang. Mala ipuasa. Mala idiakat. Ana sambayang yan. Ana puasa niyan. Ana diakat yan. Ana mga gilbak yan na mapia. Sa manuto na makauma, sigiraw, sininta niyan. Sigiraw na kailangan nakabaydan niyan. Na sigid malabat, kuwaya maanan niyan, na mga galabak yan na mga piya. Wa kadafahada, na ayamanan niyan na piyamanutulian, sigiraw, ayaman na bisina, sigiraw. Nasama poro, nakadaabunar yan, na kabaydan yan na ito, na si palabata ko galabak yan na mga piya. Na, kaya niyan so tamu kigiraw na manan niyan na aya kibay dia nun nagyong kutuwa ay manan niyan nagal bakyan na mapya la ilaha illallah na piyaka tugo arugu ay giraw na manibay dia nun nagiraw isaw na bintol yan si giraw na samanuto na yakulaloto na kolabatan si sagyong kutuwa hasana o ay manan niyan nataw na amay din kamalangan nagyong kutuwa imbedian na aya maulo na niyan na si imalbad si isagyong kutuwa dusa o tao na paki awidan si isagyong kutu aya manan niyan na miyang utang na wal'iyadu billah na maulog sa naraka kada miya lang bagyad na miya kaawid pun sa ema na aya mini miya uton yan na sudusa kagiuti o kita kini kaya pakabaidian nagiuti margadaki mga pagariya sa manutong nagyang ay kalima kabenarum o yamanan niyan na di sakaratal maut na ayudakiruhu bi alla yatamanna al maut mahma istadda bihi al marad ay yamanan niyan na mapakatukawran mapakatanudiran di pamana diyan mandingending aba gyang koto ay mana budmatay dapat kala sakitian dinian ningan kagyang kutua kapningan dengan yan nun na di mapiaka kepaka ino piaka tasu Allah umur yang kaya mananian nakagya pakapanggalbagan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa galbaga mapia ay mananian na imbed pamana ay mananian na malama panggalbagyan naginan na ana hadis sa Rasulullah ikanam nagyang kutua kapakasabuta sa gyang kuta miatay gyang kuta petay atir na kauda la ilaha illallah na yamanan niyan na sa tao ay lasta katiruyan si dunia nagyang kuta la ilaha illallah na yamanan na tao sa surga na ay pigilenga na andun ning kapakatiruyan la ilaha illallah nagnuking ka na sumanga tao absududa sa gyang kuta petay na dingan pa kasulda kami ako nakasambungan nila mana masalim manatiru niyan na andun ni kasalin ako tiruyan na tirong mana pakidug nung la ilaha illallah na gumunok na gunuking ka na tamo saya mo na niyan na giyutod niya na kapos na nakatiro yan si saging kay dunia na miya kasiguro dito sa surga ikapito akabna ragyang ko tamiyatay ko di sakaratal maut nagyang ko to aki pamangniniran si saging ko to apatay na maputur iran marata si sagyang kutu ayamanan niyan na dinian di kasakaratil maut aya kailangan na dinan ditiro na mapya ngayon ito nakagi mga malaikat na ayamanan niyan na sudi katiru utaw sa mapya
na ayamat ay pakasulod ng Allah subhanahu wa ta'ala surga na punggiraw sa mga malaikata. Amin. Na giyong ko tadi nga ro di kang lula pama pakasurga ng Allah na gumiraw ang sa mga malaikata. Amin. Namisaya na ako mapia. Nagiya ipama na kailangan di ini di manggulula agiyang kapeto susun. Kabenar wa amanan niyan na napetay di unay di manggulula. Kamadakla sa katanawa di niyan kakatawanay na aya kailangan na ana sabut sa iyo ay mga tao nakatayag yung Facebook nakapaka-freeway na umanisa na pakipagana din kung mga watayan agyang mi alusi kadi ka lokal na makanggirong naguna katay mi kataling agyang isa kung mga luksiw pagariniwa dasal ako armor kay Dr. Abdullah Haji Ali Munib isa ini kung mga puro titandingan sa agyang gaya di ka pamangdo sa agyang gaya emanan niyan na mga muritano si sagyang ga Jamiyat al-Waqf al-Islami na ayabon de mapyan na pamakinagdano sa kanya pa ni Kiwlason na balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa kaya pamakinagyo na ipalatano agyang ga microphone si sagyang ga Lokstano sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, mga monitoring sa giyang kaya Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation 95.5 Call FM si kung mga radio iyo mapiyar san iman tuwa kagabi-gabi sa giyang kaya alungan RBA agi sa oras tano kalalayaman tano ko umad na alungan na Arabia. Mga bangsa ko na di tano di pa magusin. Agyang ko to manunumpang siko mga usayan ko agama tano agama Islam. Anda manaya kakurupatano si ko agama tano agama Islam. Kagiyagyan ngaya agama mga bangsa ko na kanabaya buwa pimbitiaran yan na ito na ikapakaswa ka simbayang ito na ikapakaswa ka andiya ka ito na ikapakaswa ka pusa kapakaswa ka manay haji kadeden saging tasbu kau kapagintaw aban yan da usaya agu sugun rakapan kambaluya nga ko kapagintaw nga langon miso sulod di sigo Islam. So tigwallahu subhanahu wa ta'ala aya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Hey, so sirano to amya maratiya sulod ka no si ko agama sa kompleto taro to po giya ko na ngay agama tano agama Islam nagiya kong buhi agama kompleto da nganin gintasan ko kapag gintaw abadang bitiara Islam di ka maptiruwi adna initaga ko no Islam kada
Palulubang akong suwapia anto na agama sa dunia. Kadingaw din mataon anto na ay bitiaran yan. Si ko makapantag sa kasong sa disil ago kasong saig. Naswaga matanwaga may Islam na pimbitiaran yaman. Api aso kasong saig kasong sa disil na tataroto pandan pimbitiaraw agama sa miya kalala kiyang bitiaran yan. Ngayon ito. Napaganay ron, dahil naman ang ito bitiaran niya ko kasong sa disil. Giyang ko ito kasong sa disil, mga bangsa ko napaganay ron, naigirap mbala ka sa CR, na di ka pa kayo baso bawla ka, na baka pa nga sangura sa kibla, nagubangon pa katalikuda. Ilan ni man ito? Di ka pa kayo ba so CR na subawlon na si iraap sunga sa igo di na disil na si kasasangor sa kibla o di na ba nga tatalikudi. Mga padutuwa bitikan yan. Kadu. Na di ka pa kay o ba igira sisiga sa solda diyemban na ba kaun di tiro. Kailangan na kakamag ka. Di ka pa kaya ba na di nga di pag-istorya. Ayabu mata ang benar na opman o baan na importante. Kailangan na matiro ka sisiga sa diyemban. Kada taro pa mo petinda ka na miya tanaw din nakakitutungan so iptinda ka. Nasisiga sa diyemban na di ka para o baka baka liwa da kada na makasuti ka kita yak sumarsig sa solda walay namiya ka pa nanalo kayo parang aniurakan so hindi na pa kayo aniurakan so iptinda ka nga kitutunga nga sisiya ko sa toilet ibarato to nagkapa kayo tuwa kaya aya ka kaida sa usulul fiqh na ad-daruratu tubihu al-mahdhurat so atigo sa usul kapag kikinanglan o tao na kapakaya kapakay niya natigyan so di kapakay ko masa kakikinanglan noon. Madakalot yung mga ibarat. Na napadupan na bitiar ako kasong sa disil o di na kasong sa ig. Na igira sulda sa toilet. Na di kapakay o ba aya iunang ka o kasulda ka nagiyakawan na ka ay palakad ka kung nagiyadiwang ka imano to na amay ka maliw ka na di ka pa kayo ba ayaw nangapman nagiyadiwang ka kailangan nagiyakawan na nakaipagunang ka paman na makasusurang din sa taroto mga paduto ang mga bitikan yan naguamay ka sulda ka sa toilet nabatian na kaso Allahumma inni a'udhu bika minal khubthi wal khaba'ith malindung ako wala ko ayaman yan na uba ka ayaman na kabinasai o mga setan na mga mama agus o mga setan ang mga bay na oriano kapakapasad ka akapakaliw nga si sa toilet nabatian nakapmas o gufranak ay man na yala na sorila ka narilay akong ka sa kaya paka kaya tupad o koneksyon na karka ko masa sisiya kan sa toilet kaya di ka pa baka panasbiya sa solde toilet baka pamatiya sa Quran ka ini sa paroto nadetaro to na palulubang akong sukuan na ising ako sa mga parya ubaad na bitikan no agamay ran sa ngana na kasong sa kuana diyem ba na ayaw to pa man na pagminro mga ulama na owaryo pimbiti araw agama so matag kasod sa diyem na ayap na rin din yan mambitiara na anto na unon okit kambeloy o kapaging da kalilintad
Anto na okit kambaluyo inged anda man na ayami pagintaw na so ayaman yan nakapaginuntulan. Anto na okit kambetadiyo Islam siku mga kukuman sa di kasalimbutan sumalubay makwaw kasalimbutan so kabnarian siku penalimbuton na ayap narida o sayaw agama nagina ni pamana sa Islam na kompleto taro to pa langwan taman na pala niya na pinggugod kag Yesu adnan tanwa Rabbul Alamin mga bangsa ko nagiyang kaya adnan niya raktano ang mga manusia na ayap ya kamamasasi kailangan na taduman tano pipia katanudan tano na ayaki adnarak tano Allah na kanaba kasindag ka bitada na yaw Allah sa miya ka lala apalano mapia. Dan yang pan adna so pito lapis alangit naguso lupa. Na aya paganaya adnian mauun ano pito lapis alangit naguso lupa na so sorga gusto naraka. Ino na niyan madan so sorga aguso naraka naguso dunia aguso pito lapis alangit. Ato na ipamana ungang si wala napad sa mga taki-takiyon o mga mampo na sa istihad na ang tanong kasabutiya ka na ba aya pura paginggidan tanong na nga dunia ka aya pura paginggidan tanong na gia alungan na mori ron so pura kapagintaw na miyalo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya ko na maadn wala so surga agusto naraka na inibigay niya na pasad penuh-penuh niyan so surga nagupaka pumalapal niyan so naraka palay niyan din na penuon ayaw ta imbes-imbes sakyan on na so mga manusia agusto mga jin gina ni mga naraka nga na dua manusia agu jin agu ayam mamupa ka sorga na manusia agu jin giyang kaya dunia na ina din tano wala piya kapahingit tano niyan kapara buya sa rason kada man na maragin na si wala inad niyan so surga na piya kasuldian nun so mga tauron na inad niyan so naraka na piya kasuldian nun so mga tauron na daw to ngulaw laawal la kasabab ko kababali niyan amount to alabi maungangan da paawing yan di pagi paawing swalla nagyuto isaba pa andi makapendit so mga tao sa naraka abasiran pa kagirawa ya Allah na ino kami nga pa naraka antaw na kaswami kasalaan namin sa kaya pa naraka ngar kami naudu ngami Allah na ino kami ani pa kasakiti agagawi daw na aya malag makaibi kami na makaguguro kami na makatatagaw kami na makasisado kami ka kagya sarasay kami nga antaw na ni dusami mano to aya malag nami akarereg ayamanan yan naswalla na mauntol nagito bigay pa kasagadar tanong sa dunia so tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam kullukum satadkhuluna aljannata illa man aba qalu wa man ya'ba ya Rasulullah qal man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba
Langon-langon kanu de natigu Rasulullah pakasul sa surga. Ay buat di pakasul sa surga nasa di magyog. Maganda ubang mga surga. Natigiran na ya Rasulullah. Antaw no ni keto na maganda niyan nakapakasurga yan. Natigu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asa din sa tao apangungunutan na ko niyan na miya kasul sa surga. Nasapman sa sangka na ko niyan, kasopakan na ko niyan, kalampawin niyan, so katiruwa kan nagiti miyakanda ubang mga surga. Ginan mga bangsa ko. Ayaman na ayatinudan tano si namada ka lang mga tao, aya pinilian, kapipiya ginawa na sa dunia. Ano man ay kapilian nga sa dunia ini. Araw kon paman na pagintaw sa tarotop, amiya ka ito oras. So kabasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, a'maru ummati ma bayna 60 wa 70 fama zada faqalila. Tigin na mga umuro, mga umatakan, napagiltano ng 10 aguso 70 nawa na makalawan nun na may to. Ilan ni mano to? Ayaman na miya kay ito oras. Ayan na nauron mga bangsa ko na susaragun na di tano kita nudo. Sigad tano susaragun na mata ang kumag-anakap ke ida mataon. Kau di ta pumakoti sa oras ta na da ke pasad ta. Ubang abad na paman na sindang. Paman na baka din na paman na tuntang na teman na kaginaw nga sa kapamati ni sa mga Facebook ibarat na dingan kagida makap kagawin ka agu kap kapitair ka na mga toko na miya lokos ka na din na banga miya pasad ilan yung mano to kagaan na oras ay di naman sa miya aliw Nabi sallallahu alaihi wasallam may kamagayan subang kita na pagkarani sumasa takarubu az-zaman pagkarani sumasa sagiyang utapaman nakagano bagit na imato na magagadam tanwa dita detaro dita pala kaya detaro batas sa saluba au dita ngagani sugal bakata na dita kapasad kami kagag na miya gagawi na miya gagaman na miya pita nagiya na nakagiya ayat itu paging dan na sosurga agusto naraka na anto na ono ni pinggil baka sa kabakibabatu ko ini sa dunia. Anto na ipaman na mababaluya hada pa ka apta ka nagu ayaman yan na babaluin na ka arong kaon piya ka sanded so kapagintaw nga anto na ono babaluin na ka at titu hada pa ka sa giyang kaya kibabatog sa dunia. Na upo na ay balo yang apta ka na sa dunia na kiswa ka ng utang mga tao inubos sa pupuna mo ko aron din matay mawiyag sa kapupuni mo niyan sa nga bulo ang pirak maka timo sa taan yan na ipangani dito yan so tiswala doon niya nagisumano siya na ubay nga na tiro ay ino nga ba hindi peluto atamo kanan sa alungan na more panadikaan kakaan kaluwagi sa mga miskin na tigin labutakan sa kawan miskin na di pangilabak labutakan pumiliin pamana ay apatayan na dunia ano man ay kataamin niyan ko dunia na di tanong mga bangsa ko kataaman sa dunia sa taroto pa ka di magyugso dunia nagudi pa na magyugso lawas tano o batano kasawiti sa dunia langon din napalitan o rin ng kapipiingan. Ilan naman? Isad na inisugurok tanaw Islam miya kapipiya kapagintaw na sigo mga dataw na kanduwe-duwe. Nada, di ta kagagaw bata makaduwe. Ando sabab po. Na misking ka na ayarason ka. Nada ba nga keeper ko mga karumang ka. Na di ka pa kaduwe ka. Ayaman yan na da ami pagperkagiran na paganta su tutul miya katamo ko ayam makatamo na inisiuman
eno wali peraduai beda kiper kau na tiga na adin ogi de tiga na kagi tiga na serta tiga na arimau ta na adin mana kira kau arimau ayam mana nian na dinian kela kada upa imisisian ilan ni manuto na isa unuto ko sa gintas ko kapigintawa pa mana tanto tano si iya mau oro di nga kisawitan so tamo ka kaayad na pagren raka nagyong ko to makalilibot raka ayam yan na kuan na igira kang hudang ka amapya kay ka na deba nga sakit na di ka kin sa mala di ka pengan ka sa mga pipeta makagi baka di mga tamo ko na di ka di maginot di ka kin sa mga pipeta makakagi bumalangan so piraka na di ka kawasa na ini bagay ka mambula inaom yara sara saya begunian nakakagi pa man na di manamo ko nakagiyad na makati mo sa milyon, sa 10 ka milyon, magatos ka milyon, nami alok sa mambuka, mikitu kami belian. 40 aguli maidedo din na 50, sobra 50, anta ka sobra 60 na gubukosa. Nakagiya ko mong kuwasa, nami tetangay mambuka miya diabetes. Na kiniyan so tamo kiyan, kami akalay tamo, miya da so anuguniyan ko akiniyan na ayap man na di pangaraw nagilawas yan. Kaayamanan yan na ben sa guguna kaputen yan na ben yan kadila iso mga pipetaam kaad na sa kataw mama mga bangsa ko si sa Manila milyonaryo nagira ko na dedangan yan so kapinian agagatasan na ito na ipkibalsiyan ko ako na ipkibalsiyan na isa ko atigin ko kang udan ako na di ako atigin pengan kang abako di makatamo ko. Nakagitigin na makatamo ako. Na pengan ka na ko na ditirimaan ulawasakan. Kamataan na tigin utakawasa. Agi nga tigin na dedang angway sa kabaswa kapi. Na uwat tigin no may numakan na langon na tumendin ako sa magatos na asar ka may numakan. Nagitigin na di ko kinom kapute ako. La hawla wala quwata illa billah. Gina na kibubatog sa dunia ayamalag na ayabasaw ng mga lokos na marata o benggala na kurango ang kulasi di ka pa man na makapangan ka na ko kang udang ka di ka kepedepedan ka mali ka busaw na nakayap man na makatamo ko ka na di nga man makapangan ka putay ka ato na ini giyi dunia ang kaya mo ulaw latano aso katir wala wa mal hayatud dunya illa mata ul gurur datig wala ki pantag o ki babatog sa dunia arawar sa barandia apakabimban ay malag nagibo kabibimban kasi ko langwan taman na di nga ayaman na kesawitan ka di nga kagaga ka daa okit ibarat yan pa man na inibutad ta sa kagiya pa man na kanabar ka pa binasa so madakdatrak miya masaka sa Fortuner miya masaka sa Land Cruiser miya masaka sa ayamanan na Montero langon na malay arga trak na nanakagiya labi sa pulwa service ka kagagang ka agyang ko ta labi sa pulo na mga lumarga na pala nga pagadan ano man ay kakiparon yan ayaw mo kada na na isa na maanan yan nakanugun yan so padatra ka kadingon makapagda ka di ke minso oras ka di magkaparo ba tika labi sa pulo atrakan tunog ako niyo pagiligan ako na uman isa ka kilo na tarkin kasi ako mapagda ko isa na makada ka uman at lumiyarga ka man isa ka kilo tiyatirga ko kasi mangu isa maana makasi marga tina biteng agi siya ito adielo-delo ito na utamad ako isa na tami pada si mami maanan yan na kapangin sukurak kaya kibubataway sa dunia wana traka sa timan kaya tabuan wana walay ka na ayamanan yan nasa lakod man uba madakal kay pagigaan ka ana kailangan nga sa Marawi na kailangan nga sa Iligan na kailangan nga sa Kagian na dit na kasuad na mga walay kaon na piya importante pagkadi ka kaon may mga piya so di kaon pagkauma
na pembalay ka umpan nakanugun yan so piraka o mga ben ini bebalay sa mga masjid suwalay ka so katero Nabi sallallahu man bana lillahi masjida banallahu lahu baitan fil jannah sa din sa balay sa masjid aswaswati ang Allah na pagimbalay mambuwala sa walay niyan si ko surga panapati nga man ito mga bangsa ko akalay balasangan na ayaman yan nakasisadga nakagiya sa katanon na dataro mimbeloy aya apatatanon na nga dunia ando man ay kambeloy ang ako dunia aya nga apata aso ka ba sa korkano adid aokit abatan ron makasawita di tano kisawitan ka niya kay tuito ay babagay raktan walaw da paro sagi nga dunia di tap man pagyug o ba tama kalalay ided kayap man na singgup na sulawas kailangan man mga bangsa ko ang utaminiran pa ided din sa 70 lumima ka din na sobraw igiramiya 80 na sobraw man igiramiya 10 namiya kataralod na kaya pakaratayan igiramiya magatos ka sutigiran na din na way kayan ayaman na di tanong kagagaw ba tanong pagti sa dunia kaayaman niya na kailangan na batad makapagamal sa ayaman na mapuluto ta sa alungan na mori kapagawan tabuhi sa miya kagenggen na kapagawit taon. Naupo nga si ayabali nakaapta ka na nga dunia ang utakaba sa korkano miya namok na kagi ay matipe namok yan na enik panganidato yan nagutaba na sobra sa miya kausidan to noonon uri na miya layang ababa ka dead na suwara at na mata na bakod miya rasa-rasa iman na mok na daw bumakataban na aya malag na miya tanta miya ng utwa karumasayan ko kaya daw miya kalalata mo yan kagiging utwa aya apta yan na dunia na gito maluluban sa kwa nakataya ay man to asiyo sa bed nakagidi pa kataban sa bariyo kagidi pa kato ko bariyo kapten o di na mayor na siway raman at tinasiyakop man sa nga kasulutan. Kaya maanan yan na nakop kabuti sa sulutan. Ato na ikuan. Pamana. Nataro ed na mapipigir tanong na nguto akuan na. Kapengkatan. Ano man ay kapakapuro pangkatan ta sa nga dunia na inuwa dunia ini. Ato na pa niyo na mapuro pangkatan sa Pilipinas si Dr. Jose Rizal. Oman din masaan din ragun abadi maslas-las o kaya patay niyan ka aya pa na inibigay ron na award a Pilipinas na National Hero pinapati nga man ito National Hero na naayamanan yan na inopmaloy si Dr. Jose Rizal a National Hero na aya sa bapian na kagya giyang ko to kini ang ganan yan si kunyawan yan sa asar ka di Beluya Pilipinas a Bisaya a Spain o mga Espanyol na miyagi timba ka asar bo di tanong Beluya Bisaya na ini ang ganyan na umoryan na aya pa kaisa gito na miyatay na kanaba personal interest kap aya maanan yan na mababaluya paninindag siko inged na ayamaan niya na niya kapuroy pangatan na may ka ba yamalag na pangatan ka a personal interest akan na ba paninindig ko inged na aya kay ilayang ka na kibabayang ka mga tao na takino ba kay kakagud kairan kakagya basta atawa da siyo sungwano sige na da kaya kibabayaon ka aya kap kibabayang ka mga tao na pakikan kakiran na lang watamo ko ka nauding utosuan na tira na apkisuso asahan na maligit ginan mga bangsa ko mga usayan tano iman to pupamimikiran tano so kibabatog sa dunia na di nga baloy so dunia ka ayang apta kaduan-duan nga din baloy ang kaalalan ko kapakadaya ka sa alungan amore kagito'y kaya pa kaya tigudaya ka na inshallah sumbatan tano buhay si ko kumapmanauras tano ko alungan RBA balasangan wala sa mapia mga bangsa ko si ko diniurakan di ka pa mamakinagal alayon sa pagisurat wala so ko tanong si di kapromasay padugong mga amal tano ang mga pipiya sa alungan na mori pinalamatan tano agi ngaran na radio broadcasting and TV system
Corporation, 95.5 Call FM, kung mga panagunta maniran, giyang otowa General Manager asi iba Haritha Adyung Alonto, aguso Chief Technician asi Ranol Intong, so mga padiyan na mga technician Datarilare Soan Romeo, agusi Argi Dirichu, ko ayaman yan na panagunta maniran. Pinalamat na tanong sila sa mala panalamat. Ayamala na sukir ko kasangkapan. So kapapantagan na gobernador sa Ranao, kung kinibagan niya sa nga oras tanwa sa nga maliwanag, serbisi ko pagtaw bala sa nunula sa malamapya. O rin ito napsila mong sanulangon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. From Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation, broadcasting at the heart of the Islamic city of the country at 95.5 megahertz. This is DXSK 95.5 Cool FM, member KBP. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagkisabutan namin kung mga lokas